Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab ka na. Niining ikakawhaag upat nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon, kay kini anticipated mass man, atong gisaulog karong Dominguha ang pagpasidungog sa Santa Cruz. Pinaagi sa balaang krus, miabot ang kaluwasan sa kalibutan. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon. Ginoo, Ginoo, kahaloy kami. Ikaw nga mianhi agkawag sa mga makasasala. Kristo, Kristo, kahaloy kami. Ikaw nga nagaling kud sa sa Amahan, aron pagpangama alang kanamo. Ginoo, Ginoo, kahaloy kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ug kadait sa iyang mga tawo, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos langit nung hari. Diyos Amahan, makagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo, nagadayi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kahaloy kami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo, O Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita, O Diyos,
Mibuot ikaw nga ang imong bugtong anak ilansang sa krus, aron maluwas niya ang katawhan. Itugot nga kami nga nagaila ni ining misteryo sa krus dinhi sa yuta. Mahimo untang takos nga mudawat sa ganti sa kaluwasan dinha sa langit. Kini among gipangayo, pinagis sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid sa Hor, namaybay sila sa dagat sa Akaba, aron dili sila makalatas sa Edomea. Apan ang mga tao gikabsag pailog, samtang nagpanaw sila ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto nganhin ning kami ngawan? Imo ba kaming pakamatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Gipulan na kami ni ining pagkaon nga walay lami. Unya, ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala ug gipamaak ang mga tao. Ug daghang mga tao sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug miingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pag-ampo sa Ginoo nga iyang wagtangon ang mga bitin. Busa nagampo si Moises alang sa mga tao. O giingnan si Moises sa Ginoo. Paghimog bitin nga tumbaga, ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon, ug ang hipaakag bitin kun makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises og bitin nga tumbaga, ug gibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon. Ug kun ang hipaakag bitin mutan-aw sa bitin nga tumbaga, dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Pamati ang lungsod ko ang akong pagtulunan. Ipaabong ang imong mga dunggan sa mga pulong sa akong baba. Ablihan ko ang akong baba diha sa sambingay. Ibungat ko ang mga misteryo sa karaan. Ayaw hikalimti ang mga buhat
sa Ginoo. Bisan gipatay niya sila, nangita sila kaniya. Ug nangutana pag-usab, bahin sa Dios. Nahinumdum sila nga ang Dios mao ang ilang bato. Ug ang labing halangdong Dios mao ang ilang manunubos. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Apan ila siyang giulog-ulogan sa ilang mga bakbak. O gibakakan sa ilang mga dila. Bisan kun ang ilang mga kasing-kasing nagbudhi kaniya, ni nagtuman sila sa iyang kasabutan. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Apan bisan pa ni ana sa iyang pagkamaluluyon, iyang gipasaylo ang ilang mga sala, ug wala sila laglaga. Sa makadaghan, iyang gibakwi ang iyang kasuko, ug wala niya halinga ang iyang kapungot. Ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angay batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. O gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Natawo siya sama kanato, ug nakita siya ingon nga tao. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan, ug gihatagan siyang ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa, mangluhod ang tanang binuhat nga atua sa langit, sa yuta, ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaosab kanimo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto kang Nicodemus, wala pa'y nakasaka sa langit, gawas ni adtong nanaog gikan sa langit ang anak sa tao. Ingon nga giisa ni Moises dito sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayos sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Aniya na ta sa ikakawhaag upat nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon ug karong Dominggoha gisaulog nato ang kapistahan sa pagpasidungog sa balaan nga krus. Salamat sa Dios nga bisan sa kusog nga ulan niining kahaponon kita nagkatigom dinhi atubangan sa altar sa Dios. Ug hinaot wala kamo nabasa kaayo sa ulan tungod sa pagbuno niini. Gikan sad ko sa semeteryo kaganiha ngadto sa Queen City ug pagbunlog sa uwan murag nabasa gyud mo na nga aron iwas hilanat naligo na lang sa dili pa magsaulog ang misa ug hinaot anaa kamo usab sa maayong panglawas. Makapangutana siguro ta nganuman niining adlaw nga Domingo, adlaw sa Ginoo, gisaulog man nato ang pagpasidungog sa krus nga ang Domingo is the Lord's Day. Tungod kini kay ang krus nga atong gipasidunggan karon is closely associated sa atong Ginoo. Gani ang krus dili masabtan when this is separated from our Lord Jesus. Karon atong gisaulog ang pagpasidungog sa balaang krus. Duna kini historical significance kay kining atong gisaulog nagpahinumduman kini sa panahon nga nadiskubrian ang tinuod nga krus, the rediscovery of the cross during the 4th century, around 325, gikan sa inahan sa emperador nga si Constantino, si Reina Elena, nga maoy mimando nga pagapangitaon ang krus sa atong Ginoong Jesus. Ug dili lang sa rediscovery sa maong krus, kundili usab ang atong kasaulugan karon naghandom sa recovery usab sa krus kay sa dihang ang mga Persians mi atake sa Jerusalem ila man gining gidala isip tropeyo sa ilang conquest ug in the year 629 the cross was recovered sa mga Kristiyano ug tungod niini nagtukod sila og simbahan sa Jerusalem aron mahimo kining balay alampuanan, the Basilica in Jerusalem,
that holds the true cross, the instrument that brought us salvation. Pero bisan og importante kining cross, ato usab nga makita nga gitagaan sad ni bili sa atong liturhikanhon nga kasaulugan. Notice nga dinhi sa simbahan sa atong panagtigom, pagasugdan gyud kini sa sign of the cross, sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Gani sa mga importante nga mga yugto sa atong kinabuhi, ato usab kining pagahimuon sa ngalan sa krus. Sa dili pa ka matulog sa kagabihion, sa imong pagmata ug sa imong pagpasalamat, manghuros ka. Sa imong paggawas sa panimalay, manghuros ka. Ug sa paggawas o sa pagsugod sa imong trabaho, manghuros ka sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Therefore, ang atong pagkakristiyano nahimpatik diha sa krus, which is an important part of our faith and our identity. At the same time, kung maghisgot ta og krus, dili biya ni siya sayon because this also brings a negative connotation, at least what it represents. Diba, kung maghisgot tag krus, mahadlok ta. We are afraid of it. We do not want to associate ourselves with the cross. Ipahilayo kanako ang mga kalisdanan ug mga krus sa akong kinabuhi. Ginoo, ay kog tagai og krus kay maglisod ko sa pagsagubang ni ining panaw sa kinabuhi. Mahadlok ta kung maghisgot tag krus, mga pagsulay. Mangutana siguro ta, unsa man ang mga krus nimo sa imong kinabuhi? Para sa usa ka estudyante, ang iyang krus kung moabot na ang ting exam, moabot na ang board exams. Ilabi na karon nga mag-board ang atong mga umaabot nga mga lawyers. Mahadlok yun ta kung maghisgot tag academic responsibility nga maoy krus alang sa atong mga estudyante. Alang nimo, moingon siguro ka, krus kay daghang kog mga utang nga mga bayronon. Kay nasubra ag pangumpra sa Lazada, sa Zalora, ug sa Shopee, ug uban pa. So moingon siguro ka, unsa man ang imong krus sa imong kinabuhi, aw usa ko katawo nga hopeless romantic. O baka ang akong krus kining akong bana nga buluyagon. Hala, pasana na ang imong bana bisag asa ka moadto. Kay miingon man ang Ginoo, pasana ang imong krus ug sunod kanako. Sa mata sa kalibutan, the cross would always be something negative, a burden nga as much as possible angayan likayan kay kini makadala o kahasol sa atong kinabuhi. This is the mentality of the world. And that is why when you speak about the cross, you must resist it. You must fight it. Ug imo kining likayan as much as possible. Sa atong pagpasidungog karon sa balaang krus, ang atong Ginoo naghatag kanatog once again a fresh perspective kung unsa di ay ang atong kinaiya bahin niini. Una, atong hinumduman, while there is a negative connotation when we speak about the cross, it is something positive sa atong Kristohanon nga pagtuo. Kay tungod sa krus, miabot ang kaluwasan sa kalibutan. The cross can only be understood when it is united with Christ. Kay ang krus without Christ, dili ka na makapausab, dili makapabag-o sa kalibutan. Mauna nga atong i-distinguish ang mga krus sa atong kinabuhi nga bunga sa atong mga kabuang. Kay kana nga mga krus, dili na makaluwas. Moingon ka, nagkalisod-lisod ka karon sa imong negosyo, tungod rasad sa imong mga monkey business.
dili na makaluwas nga krus sa imong kinabuhi. Karon nga nagtago-tago na ka kay in a hot seat tungod ni ining mga panghitabo, bunga sa imong kabuang. That is not a cross that would redeem and transform. Pero dunay krus nga makaluwas, makapausab kanato ug sa kalibutan. Labi na kung ang krus uban kang Kristo. Mauna nga atong miingon nga ang krus nga makaluwas uban sa atong Ginoo. Sa matag higayon nga ikaw ma-misunderstood tungod sa imong pagbarog sa kamatuoran. Sa matag higayon nga ikaw biay-biayon kay dili nimo i-compromise ang imong prinsipyo ug integridad. That is a cross that redeems and transforms. Kung ikaw sa kataw nga nagbuhat ug maayo, even if no one is doing what is good, that is a cross, maybe a trial that that you have to face apan kiniusab makaluwas sa kalibutan. Mga igsuon, ang atong kasaulugan karon gives us another perspective kung unsa di ay ang krus alang kanatong mga Kristiyano, no? Kung dili pagani ma-realize ang imong mga plano ug mga damgo, wala pa kini na hitabo, think of it as an exercise for more patience. But also, it invites the attitude of trust. Sa matag higayon nga masinati nimo ang kalisdanan, hardships and trials, think of it as an opportunity to exercise fortitude, kalig-on, and strength of character. Kay siguro, giandam ka sa Ginoo sa pagdawat sa mas labaw pa nga grasya nga imong gipangayo. When you are tired of your work, think of it as an act of love. Kung nabugatan na ka sa imong mga buluhaton, nahimo ng krus ang imong mga obligasyon, think of it as an act of love, knowing that what you do is not only for yourself, but also for your loved ones ug sa mga tao nga imong gialagaran. Kung ing-ani ang atong panglantaw, from a cause of shame nga mao ang krus kaniadto, the cross becomes transformative kay kini ato mang gipasubay diha sa Ginoo. Ang ikaduhang pagbasa nagpahinumdom kanato. Si Jesus bisan siya Dios, wala nagpaila isip Dios, kundili iyang gihukas ang iyang kaugalingon, nagpaubos hangtod nga namatay diha sa krus. Kung ing-ani ang atong panglantaw, it is a trial, a suffering that is redemptive, that is transformative sa atong kinabuhi. Kumuabot di ay ang krus, dili lang sa pagreklamo o pagbagutbot sama sa gibuhat sa mga Israelita sa unang pagbasa, kundili sa pagpangayo ug kusog gikan sa Ginoo. When the cross would come in our life, not to complain, but to ask for strength, to bear and to endure. When the crosses and trials will come to us, not to complain, but to ask for the courage to move forward, hopeful. Ug usab sa atong pagsaulog karon sa pagpasidungog sa krus nga maoy nagdala kanatog kaluwasan. Nindot nga atong baliklantawon kining gitawag og serenity prayer, kay kini usab pinasubay kumuabot ang mga pagsulay kalisdanan sa kinabuhi. Diin mo ingon kita, Lord, grant me the grace to accept the things I cannot change, to have the courage to
to change the things I can, and the wisdom to know the difference. Ginoo, kumuabot gani ang mga kalisdanan, pagsulay, o krus sa akong kinabuhi, tagai ako grasya sa pagdawat sa mga butang nga dili ko mausab, sa kaisog sa pag-usab sa mga butang nga akong mahimo, ug sa kaalam sa pagkahibalo sa unsay himuon. Ato kining pangayoon ang maong grasya sa atong pagpadayon niining santos nga misa. Amen. Palihog manindog ug atong bag-uhon ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug ang Jesucristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, bisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misakas sa langit, nagalingkod sa tuos sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos. Pagkabanhaw sa kinabuhi ng Kristo. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios nga nahigugma sa kalibutan, nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron magpakamatay alang kanato didto sa krus. Kita mo ingon, pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami, Ginoo. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami, O Ginoo. Nga ang simbahan dinhi sa kalibutan, makigbatok hangtod sa magmadaugon, ubos sa panalipod sa krus. Magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami, O Ginoo. Nga ang katawhan sa matag nasod ug kultura, makakaplag ug kagawasan ug kalinaw pinaagi kaniya nga gibayaw sa Dios ngadto sa kahitasan. Magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami, O Ginoo. Nga sila nga nanagbarog, nagpaabot sa kaluoy ug pasaylo sa Dios, makakaplag o paglaom diha sa krus ni Kristo, isip dalan ngadto sa kalinaw ug pagpakighiuli. Magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami, O Ginoo. Nga ang mga masakiton makakitag paglaom sa hingpit nga pag-alim diha sa krus ni Jesus. Magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami, O Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami, O Ginoo. Nga sila nga nahikatulog diha ni Kristo, mahinluan sa ilang mga sala, pinaagi sa dugo sa sakripisyo ni Kristo. Magampo kita. Pinaagi sa gahom sa krus, pamatia kami, O Ginoo. Mahigugmao nga Amahan ni ining kinabuhia, ug sa sunod ang among paglaom anaa diha sa krus. Itugot nga ang among mga pangamuyo, nagaday kami kanimo, tungod sa imong mga kaluoy, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawaton untas sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawatan ta si Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug pagimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining halad nga nakapasaylo sa sala sa tibuok kalibutan didto sa altar sa krus, maghinlo unta kanamo sa tanan namong kasaypanan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaosab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug mataro nga magpasalamat kami kanimo
kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibutan nga ang kaluwasan sa mga tao malalang diha sa kahoy sa krus. Aron diin magikan ang kamatayon, didto usab mahibalik ang kinabuhi. Ug aron si Satanas nga nakadaog didto sa kahoy, mabuntog usab didto sa kahoy sa krus, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel ug mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag gana kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ama namo nga naa sa mga langit,
Pagdaygo ng imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualwa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaosab kanin. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaloy kami, atagi kami sa Kini mao si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang imo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Sa among pagkabuhi sa imong santos nga kalanon, nangamuyo kami kanimo Ginoong Jesucristo, nga imong agakon nganha sa himaya sa pagkabanhaw,
Kaming imong gitubos pinaagi sa kahoy sa makabuhi nga krus, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot alang sa mga pahibalo. Mga pahibalo, una. Ang atong second collection ni atong Setyembre 6 o Setyembre 7 may abot og 41,450 pesos. Kini alang sa JP II Retirement Home for Elderly and Sickly Priests nga atong girimit sa Office of Economic Affairs sa Archdiocese sa Sugbo. Ikaduha, ang atong second collection karong Dominguha, duha ang katuyuan alang sa National Catechetical Sunday ug Migrants Sunday. Kini pinasubay sa circular letter nga gipagawas sa atong arsobispo. Ang maong second collection atong irimit sa CBCP, care of sa Office of Economic Affairs sa Archdiocese sa Sugbo. Ikatulo, ang official newsletter sa atong Archdiocese nga mao ang bag-ong lungsuranon available sa atong parish office. Giawhag ang katawhan sa pagpalit ni ini aron mumasayod sa mga balita bahin sa simbahan. Ikaupat, adunay donation box nga naa diha sa main entrance sa atong simbahan alang sa piso para sa Caritas. Para kini sa atong mga kabus nga kaigsuonan. Mao kini ang nadawat nga donation ni atong Setyembre 1 hangtod Setyembre 8, 2025 ni kantidad og 2,464 pesos. Ikalima, ang novena masses alang ni San Mateo Apostol nga gipanguluhan sa mga sakop sa Ushers Ministry nagsugod ni adtong Huwebes, Setyembre 11, matag alas 4:30 sa hapon. Ang fiesta sa Ulogon karong Sabado, Setyembre 20 sa alas 4:30 sa hapon. Karong Setyembre 18 sa alas 5:30 sa hapon, magsugod usab ang novena masses alang ni San Lorenzo Ruiz nga gipasiugdahan sa mga sakop sa Extraordinary Ministers of Holy Communion. Ang fiesta sa Ulogon sa Setyembre 27. Ikauno, ang Youth Apostolate of Fatima, Cebu Archdiocesan Division, magpahigayon og WAF Basic Seminar karong umaabot Setyembre 20 hangtod sa Setyembre 21, 2025 sa alas 8 sa buntag didto sa San Antonio de Padua Chapel, Centro, Mandaue. Giawhag ang tanang Marian devotees sa pagtambong niini. Alang sa dugang kasayuran sa maong kalihukan, bisitaha ang atong opisina. Ikapito, ang National Pilgrim Icon of the Virgen sang Barangay muduaw dinhi sa atong shrine karong Martes, Setyembre 16 sa alas 4 sa hapon. Ang Welcome Mass sa alas 4:30. Ang Farewell Mass sa Setyembre 17, Miyerkules sa alas 6:30 sa buntag ug mibuya sa atong shrine sa alas 7 sa buntag padulong sa Karkar, Cebu. Katapusan, sugod sa bulan sa Oktubre, aduna kitay regular confession schedule sa atong parokya. Ang sakramento sa kumpisal pagasaulugon diha sa confessional area ug dili na sa kumbento o opisina. Kini nahimutang sa tuo nga bahin sa atong simbahan when facing the altar sanctuary, ubos sa Santo Cristo. Ang schedule sa alas 11 hangtod sa alas 12 sa buntag ug sa alas 3 hangtod sa alas 4 sa hapon, Lunes hangtod sa Biyernes. Alang sa dugang kasayuran sa mga kalihukan sa atong parokya o sa unsang paagi ikaw makatabang, bisitaha ang atong parish office. Daghang salamat gikan sa the team of pastors. Palihog manindog alang sa katapusang panalangin. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaosab kanin. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen.
Tapos na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.